what's up guys, no? Kaila Dustin, no? Eh, wag himo mi tong PT. PT ya mag-ML na ML dito. Ako module. Unsa na ako module ako. Tabangay lang, tabangay. Makita ni sir. Kita ng mama mo. Tek na mama yo. Kamot man ni ma'am. Sa ra gyud makita ma'am. Tapos nang buo, stick scooter na. Amigo. Gadlaw ra kas kondos na do. Kopi kis pala eh sige. Nito, uy. Mangita mo ta dire. Sa pagkatisoy mo. Slowly kisses passing by the river. Kana na pa yan. Tagian na. Gagluta daw si Dustin daw. Buot. Wala day. Wala ko. Ure ka nasulti. So, safeguard lang. Safeguard na nga akong lubot gani. Parang puti ba? Chat out kay Gwa, katol sa lubot. Kaya ito, mana na drive no? Dugay-dugay na ako ka-vlog ba? Karoon ako kabalik ba? Kopi gi vlog ko niya edit. Di mo vlog-vlog ang tago ba? Amigo. Gusto ko stream. Lingaw tong ano day. Ay tinuod tong ano tong nagibaril sa nagprank-prank. Tiyan to naman tayo beats. Tuloy, nag-live Ito, may muntoy. sigapon. Sumukot na niya eh. Bot-bot niya sila. Busirok po dyan kayo. Kalagot yung kinabigyan ba? Uy, Hindi kayo. ito ko mga say. Dagan mo kagidalod dos. Murag nilayas. Dahil na taka. Ano lang yung bagong. Yung bag ni. Sasalod sa bag. Napagisling. Ano man? Kitang sing bag na ko. Naman ito mga gamit. Ngayon ako kitanggal. Kapoy ka eh. Ay, gana sa ligan na siya balay. Ano buntag? Mga alas 6. Ya, sundot Ito na sa ila. Ha? Sundot ka niya. Oh. Yangak. Budas ay. Yata yun eh. Kanta-kanta ta sa inyo das. Sino yung taon? Kanta mo. Minito. Karaoke. Gusto mo. Libre ka raw yung wala mo. Bugo. YouTube mo guno. Ano sa ila? Ano ay madas? Mitoy? Pero ganser mo gapon. Hindi ka pangapi kang mix. Tugpakuan ako be. Dino Deli. Adzer module ay go on stain. Okay, gul. What's up guys, no? So, magawas ni. Ay, Dalog mastis. magpalit ni eraser. Tapos masa kong mas. Tapos kuha may gitara. Ngiram si amigo. Okay na. Okay na kayo. Gawas na ko. Need you. Anis gawis ni. Asa dito dapat das? Wala pinagala na kayo. Ano ba sabi? Paglaan garong mata sa dito garong mata sa inyo das kay ano das? Dili ka nang Adlock. di na kasulod. Hadlok ang kiro. Nagtalian ang siwas. Inita das uy, mangita mo na kong balik. Bilog na ganun tayo. Ha? Kanta ko yun. Ang. Ang. Kanta ko yun. Sige, stop lang. Dangan na niya. Dili magandang. Ano? Sige lang. Si Dagdag. Wala lagi. Tapos yung gusto ito, sa inyo, lang ang pinapubos mo niya. Pagkita na mo, mabalik niya po. Dito dapat yung Herman.
Tago na to si Axel. Ayun oy, gupot kay Baloy. Ay. Ang layo. Ay no! Ang birog dola. Natay Miss Dustin. Kita sa vlog ni Hotnot. Ano yan sa shop? Puros guys. Tara na si Yahweh. Siri ano di siya win. Guys. Kuha na mong gitara. Tang inita ay. Nadas. Kabla di ka mong gitara das. Ano ko mag-gitara tayo mga rana tas panakan sunod. Manit may grapis. Eraser. Araw mas pila. Na mga estudyante. Kaya mahal. Tiwala. Ay kumupiyas ako dasa. Kaya ikaw, mangopya sa ka. Sa manibag. Terus init kidagan ka. Dito na mga ko ito. Abo, ang itong tagbalik. Ito mana. Yung puti-puti na to. Ito tagbalik ah. Ayaw. Hindi ko sumutunan nito. Hmm? Hindi ko sumutunan namin. Gitara? Ito hindi ka naman sa YouTube. Yan ako gitara. Balik ka. Pag naka, magkaon ka. Ulongon. Abo, ano, ulongon. Tanga ka ba? Nagitara, di magkaon. Bukan. Ang uban. Day 2. Ang taga sa tagaron Kurt. August. Dito. Nami la Kurt. Pasaw gmail yung gidelete gabi. Agad dia sa buang tarik sa manok. Ako ghost ng balay na day ng balay. Download and share it. Sulit siya. Tungo ko sila Kisha. Kaya bigyan ako sila burger. Kaya ligo, dugay mo bang. Dong pa ko. Oh. Vlog na ako. Vlog na ka. Sabi lang yung vlog. Dili ko. Ibugasan mo. Sabi lang, iba kasi yung vlog. Hindi ako bayad eh. Kwarta. Ay, nag-vlog yung katinood. Oh, vlog ka niya oh. Hey, Kiss. Ay, nakikay. Hi. Ito. Tajet. Hindi magkala sa gurutan mo mag-order. Ito ba yung, sabi lang, buhali yan. Ay, video. Oh. Ano, dili sila po dyan. Sige, sige. Sige, mo kay kuhan gapo. Mabaliktad na. Ayos. Eh, ilan doon ang t-shirt daw? I-upload na data. Ha? Hindi mo i-upload. Ko naman eh. Bilang ka lang sa pinatag ang taon nila. Bilang ko nila. Amat Kiss. Ako din. Dili ko. Amat daw. Pasin sa Kisha. Oh, siya. Ano, bye. Dati si Lian ba? Isa day, ano? Isa day? Ha? Ha? Hotdog. Buang eh. Sila. Murag lamang god. Pinsase. Gano'n sila. Tulala ka sa vlog mo. Manamig kaon. Bilang ko na Kisha. Anta may kaon doon. Laglag, lakaw. Target! Nandito. Dong, ito ay pagpangin. Ha? Kasi ako tinutong. Song. Umut kap. Chord. Sana ulang. Song. Kunto di mi tayo pa. Ang tingog lang problema ana. Ben, tingog. Bitit na nila. Song. Ano piti na mo? Sana mo. Kumukumpulsa sa iyo. Kasi, papalag sa... Oh, ako yung sana. Kasi ini tala lang kumanata ko ingno. Ako manidailan dai na ni. Ito may matambal. Dilo. Sige, inito eh. No, basta ako magunit. Sana man mo. Picture na yun. Pang DP. Ah. Dagan ba? Dagan ba? Okay, wala na. Dagan ko.
Dagan. Kob. Dagan, Kob. Dagan ba, dagan? Ngadto na sila no. Pero lakaw na sila. Diri migat. Tanami skirt. Sige, tarong lakaw. Tarong di mo nalakaw. Hindi mo tarong nalakaw. Wala gapon, bayot gapon. Wala. Kasi alam no. Kugmul. Ay, kaya alum dyan. Parang ko pantay. Hi Kob. Oh, gapong tao. Dami lakot. Pasang charger dito. Ano to dire? Ay, ano good luck ko na mo dire. Bawal mo tinas diri ah. Dami lakot. Diri may ngaan ganina. Diri may ganina. Naglol mo dito. Ha, may lakot. Ano lakot to kanang kan. Sa may kutsi. Mag-email mi. Ah. Nya, opo yung cloud ko. Gwapo lang ko. Look at it, look at it. Nakit. Cut. Na, may lakot na lakot. Mana ba lang lakot? Cut. Ayo ni Jit ulaw. Muni nangaligo, wala ilis. Baby, may buk ba? Oo, kulot. Uli kulot. Secret. Yan mo si Kurt, mga sanchatan. Birthday may birthday oh. Dili may gawas kay COVID man ron. Oh, sulod. Kaya sulod ganon din. Pang kay muna yung gaming chair. Ah, happy birthday Kurt. Hindi ka kagot ng internet. Birthday mo. Distancing social. Ay, distansya dai. Gupo Drew. Background no. Ikaw day gunit Kurt. Oh, i-break tara. Ay. Hindi magkunit. Distancing. Picture eh. Asa mo ni? Asa mo na ko picture? Gunit lang gunit. Iban ikaw kamot. Dito na na. Tama na na. Picture na lagi. Mana? Picture lagi. Mana? Dito to sa Facebook. Siya. Yo, layo. Okay kayo. Kali kuat nag-stop. Kuat nag-stop barangay. Lubat silang duha. Ay magic, diba? Dahunan eh, dahunan. Dili may mag-charge. Oh, di ba? Na extension. Galing, no? Sige, boss. Oh. Dili mag-email. A few minutes later. Pilde may kadoy. Muli may minyoy. Mga pilde. Minhoy. Muli meron. Pilde man. Tugon na ito. Sa oras. Sa oras dito. Sabi ako yung mic. Nakalal. Muli na may. Bro, pilit mo. Sa oras. Sa oras. Time check it. Time check ka. Time check it. 40. May yula na ako na. Ito na ba? Pero hindi na ako matamba. Muli sa amin. Malit ni sa Ros. Malit magpan. Tago ang mami. Gaano sila? Sa isa lang. Wow, pan. Mr. Ross. Ross Bake Shop. A few minutes later. Pero, ang tingin yan. Tanlig na sa auto. Wala siya. Tanlig na ba? Nasang likan. Kuya, bro, kuya. Ah, sino? Tan! Ito ko sa atin. Tanlig gede. Dako kayo. Muli na may. On my way to home. On my way to home. Muli na may. Tama na itong vlog eh. Taas na kayo eh. If you ever